Mayong hapon, gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Macapagal. Ani ang mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Mihimo na og follow-up investigation ang kapulisan sa Pagadian City human naigo og saag nga bala ang usa sa mga balay sa syudad. Atong sayro ng detalye pinaagi ni Jong Kadjon. Jong? Mencho, gilayon mihimo og follow-up investigation ang Pagadian City Police aron may bawan kung kinsa ang tag-iya sa pusil nga migo sa usa ka balay sa Purok Palmera, Barangay San Pedro sa Pagadian City nga mga alauna sa kadlawon kagahapon. Mato ni Chief Superintendent Glenn Dolawan, ipadala na ngadto sa Zamboanga del Sur Police Provincial Office Crime Laboratory ang na-recover nga slugs sa wala pamailhing armas alang sa ballistic examination. Base sa investigasyon sa pulis, mitugpa sa atop sa balay sa biktima ang saag nga bala nga naigo sa sala sa balay. Dugang sa kapulisan, una ang insidente nangaon ang pamilya ni Katso sa ilang Noche de Buena atol sa pangitabo. Maayo na walay nasamdan sa pagigo sa saag nga bala. Giawag ni Dulawan ang katawan nga gilayon i-report sa kapulisan kung dunaw sila naibawan sa identity sa tag-iya sa armas nga niigo sa pamilyang Katso. Usa sa naitala sa nga patay tungod sa saag nga bala niadto miaging pagsugat sa bag-ong tuig. Mincho? Daghang salamat Jong Kadjon reporting gikan Pagadian City. Atong sayro ng front page sa Bandera Mindanao, gibutyag ni People's Champ Manny Pacquiao nga dili niya tagdon ang mga pagsaway ni Floyd Mayweather Jr. Mihimog lecture ang Moro Islamic Liberation Front sa Marawi City aron masabtan pag-ayo sa ilang mga miyembro ang Bangsamoro Framework Agreement. Matod sa MILF, daghan pa ang naglibog bahin sa maong agreement. Si Cheng Ordonez adunay detalye. Cheng? Mencho, gibutyag ni MILF Central Committee Second Vice Chair Ali Sulaiman na kinahanglan masayud ang ilang mga miyembro sa nahimpit nga mga annexes tungod kay daghan pa ang naglibog kun ang mga annexes na hibulag sa mismong framework agreement. Busa, may pahigayon og mga lecture ang MILF Central Committee sa Marawi City bahin sa mga nakabut nga kasabutan tali sa gobyerno ug MILF ilabi na sa tulo ka annexes sa Bangsamoro Framework Agreement. Lakip sa mga gihisgutan sa lecture ang konsepto sa Islam bahin sa kalinaw, good governance, ang presidential ug parliamentary forms of government ug ang mga kalambuan bahin sa GPS-MILF peace talks. Dugang ni Sulaiman, buot sab nila nga makonsulta sa ilang mga sakop bahin sa normalization process ug ma-update sila sa mga pulisiya bahin niini. Nakahimo na sab og consultation dili palandugay ang mga miyembro sa Independent Commission on Policing tali sa mga MILF commanders. Gitahasan ang Independent Commission on Policing sa GPH ug MILF sa pagtuon og paghimog ka recommendation sa tukmang policing alang sa Bangsamoro entity. Menchu. Daghang salamat Cheng Ordonez reporting gikan Cagayan de Oro City. May graduate ang dili mo minus 40 ka mga volunteers gikan sa upat ka mga coastal barangay sa Pagadian City kinsa gibansay sa saktong paghimo og first aid. Gipasiugdahan ang tulo ka adlaw nga training sa Philippine National Red Cross Team Pagadian City Chapter ug sa Umma Fi Salam kun UFS usa ka Muslim civil society organization nga nagbase sa Dakbayan. Giila sa City Disaster Risk Reduction and Management Council ang mga barangay nga misalmot. Mao kini ang Purok Darussalam sa Barangay Santa Lucia, Purok Muslim Village sa Barangay Kawit, Purok Campo Islam nga mas nailhan nga Leon Kilat sa Barangay San Pedro ug Purok Sunshine sa Barangay Santiago. Matod sa CDRRMC, gipili ang maong mga barangay tungod kay tsunami-prone areas kini. Matod ni UFS Executive Director Sultan Magid Marohum, gihimo ang aktibidad aron mabansay ang mga volunteers sa basic knowledge ug skills sa pagresponde sa katalagman. Dugang ni Marohum, tumungsab sa training nga idalit sa mga volunteers ang ilang kahibalo bahin sa first aid ngadto sa ilang tagsa-tagsa ka komunidad aron mohimo og organized team response panahon nga maigo sa kalamidad ang ilang mga lugar. Kung buot ninyo matanaw pag-usabang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sab ang among website, www.solarnews.ph.
Alang sa inyong mga sugit ug komentaryo, mahimo sab ninyo kining i-email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Ug mao kadto ang Solar News Cebuano hangtod ug mapuhon. Ako si Mencho Antigua Macapagal. Daghang salamat ug pag-amping Kabisayan ug Mindanao.